mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Samtang padayon tang magampo alang sa ulan na moabot na unta ato sang iapil kanunay sa pagampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na nga mahusay unta kining atong mga kagubot nga nasinati karon sa tibuok kalibutan. O ang ato usab nga mga benefactors and donors na nagpadayon sa pagtabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gipaambit mo ang imong katawhan sa imong kaluwasan. Itugot na ngamuyo kami nga makapasalamat kami kanimo kanunay tungod sa pagkabanhaw sa Ginoo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikahibalag niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Punto, nga bag-o pa lang nahiabot gikan sa Italia, kauban sa iyang asawa nga si Priscilla, tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo, ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya pagpuyo kanila aron maguban sila sa ilang buhat. Kada adlong igpapahulay, nakiglantogi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Griego. Pagabot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon pagwali sa maayong balita. Nagmatuod siya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila ug nagbiay-biay kaniya, iyang giyab-yab ang abog sa iyang bisti ug miingon, "Kon dili ka mo maluwas, inyo kanang sayo. Wala ako'y labot. Sukad karon moadto ako sa mga dili Hudiyo." Busa iyang gibiyaan sila ug mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Tito Justo nga nagtuo sa Dios, ang iyang balay duol sa sinagoga.
Si Crispo nga pangulo sa sinagoga mituo sa Ginoo, lakip ang iyang panimalay, ug daghang mga taga-Korinto nga nakadungog sa maayong balita, mituo ug gibunyagan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nainumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mawitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an
Sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinun-an, miingon sa ilang mga kauban, unsa bay kahulugan niining iyang giingon kanato, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Ug siya nag-ingon usab, kay muadto man ako sa amahan. Unsa may kahulugan niining iyang giingon sa dili madugay? Nangutana sila. Wala ta hisabti ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila, miingon ako sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gipanagsultihan? Sultihan ko kamo, maghilak kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa wala pa mamatay si Jesus, maugid ni ang dili kay nila masabtan kaning pag-ingon niyang sa dili madugay, dili na ko ninyo hikitan, nga sa mubong panahon makita na sab ko ninyo. Tungod kay wala pa manggod mahitabo sa una nga dunay mabanhaw. Ang kamatayon sa una gitan-aw nga murag maunay katapusan, pero dili di ay mo ikatapusan. Mao nang si Jesus pagkabanhaw na niya ug hangtod karon, mauna ni ang nagdagan nga pagsabot nato sa kamatayon. Kana kun mosabot ta nga kana din kamatayon, moabot gid na nato, pero soda na siya sa mubong panahon. Kadiyo trata mamatay, mabuhi ratag balik. Sige lingyay mong tupad, ing na okay ra nimo mamatay kadiyot. Ing na ba? Kana kon ato siyang ayuhon pagpangandam, ato gyud siyang dawaton, ato siyang andaman, ug ato siyang agian. Kadiyot ra na kay nga mahitabo. Parihara na ana bang kana bang mga nagutay mga sakit sa manang hilanat, basta mo inom lang kag tambal, pahuway ka. Kadiyot ra man na, pahuway lang. Sa una sad kami mga bata, hingo ng ngipon, hiktan din papaghilo. Sige, kadiyot ra kay ni, papakon lang agtang, puk, bira, ritso, awana, tangtang na. Kadiyot ra man na. Pero samtang maghunahuna ta, yay, sakit tingali ni, mahadlok dayon ta. Ayaw kahadlok sa kadiyot nga kasakit. Ang ato untang hunahunaon, unsay sunod. Munang ningon si Kristo, maghilak kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan. Nganuman, tungod kay ang kamatayon nga gihisgutan ni Jesus, iyang kamatayon ug ang kamatayon sa magsunod niya, martyrdom. Sa ato pa pistahan tas kalibutan, bugal-bugalan, malingaw kay sila, lingaw kaayo. Muna pagkakuan ni Kristo, pagka katunang gimartir na siya, sigig suliyaw ang mga sundao, puli-pulihan siyag tamparos, puli-pulihan siyag kulata,
ilang patuyok-tuyokon si Jesus nga taptapan ang naong sukmagon o niya pangutanon kinsa may nagsukmag nimo, kinsay nagsagpa nimo, mura ba gikalingawan ba? Okay ra mo ana? Dili mo okay? May pagkayawan on ganun. Nya ibutang lang ginasunahuna kadiyot ra gini. Di ni magdugay. Mao na si Jesus iyang gikondisyon ang iyang mga kauban hasta sad kita nga kanang mga kasakit kanang kamatayon dinhi sa kalibutan sud ra gina sa mubong panahon kundi lang gyud ka mulikay ana di lang gyud ta mahadlok ana kadiyot ra kay na siya doon na sana siya gitawag og dili gyud physical doon na sa nay psychological or emotional dying kana bang karon ang kalibutan nagantos aning stress kana bang mas stress ba tungod kay di sila ka move on matod pas istorya di sila ka move on sa ilang mga painful situations and painful experiences gibudhias bana gibudhian sa asawa ana gibuwagan sa uyab hikog dayon ana kay di ka move on ngano man matod pa sa psychological analysis kanang emotion is a fleeting moment kanang emotion ba mura ra kuno na siya og dagom bantay mo sa dagom ngit-ngit kay tanan kay napasyas tungod nimo pero kanang dagom nag-irog man na siya bisag unsa pa na kabaga nag-irog ra na siya og mo pundo lang ka di lang ka mo irog mawa ra gyud ang dagom kay nag-irog man na siya adi mo kay imagine basta mo pundo lang ka pero mukuyog ka sa iyang dagan pasabot mukuyog ka matod pa sa istorya makari ka sa imong emosyon madala ka sa imong emosyon ang magkuyog mo ang dagom niya mawa pa siya dili na siya mawa kay ni kuyog naman kaniya permi man kang nagpatungod mo na relax lang pundo lang dawata lang napasa na yung mga terminong nag-ingon go through the pain without complain ana sige be i-repeat ko na sa imong tupad ing na go through the pain without complain sige na kanang imong bana imong anak imong office mate imong classmate kita sa dinhi imong churchmate nang buangon sad kaayo anang kon lang pundo lang pasabot padayuna ang pagbuhat og maayo ayaw pagpadalas imong emosyon pre na bang ngabit imong bana nya di mo tugaan nimo aw di magpakabuutan kang asawa ngadtos imong buangon nga bana ayaw pagsigig imo na sang susi-susihon dito mura na kag NBI agent sige kag sunod sa imong bana pang check up po na nimo mga cellphone imo na siyang pangsigihag check up ngadto iyang mga amigo iyang mga amiga nya dayon kag duda o kinsa na iyang gitiksan dihag langga napanay unsa na ilang text honey ana napay mga muamua imo ginang basahon tanan na ug mao na imong buhaton sige kag ukoy-ukoy anang cellphone sa imong bana or sa imong asawa makarid kas emosyon kada adlaw 40 nimong sukuan sige kag kasuko kuha mo pero pasagdi lang ng iyang cellphone diha pasagdi lang ng iyang relasyon diha sigihi lang gid siya higugma tarunga lang gid ang imong relasyon niya paglikay anang mga sala kasuko kasilos pagduda kanang pagka-judgmental mga sala man na likay sige lang yung binuutan nawa di ba ug di na siya mamatay mausab ra gyud na lagi mausab ra gyud
Ako, mao man akong prinsipyo din di ba, din sa ato. Ay magbinuang nako. Sige lang yung kong buhat og maayo. Unsay mabuhat akong maayo ngadto nila, sige na kong buhat. Madugay, og di gyud maamigo. Patay. Og di sad sila'y mamatay. Ikaw man say mamatay, kita man say mamatay. Di, wala, humana. Niya ka ng kamatayon, kadiyot raman na, matod pa ni Kristo diri, mag-uol ka mo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Mag-uol, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Mauna sila si San Pablo o ang mga apostoles, ang instruction gyud ni Kristo, ayaw gyud mo pamugos. Kung dili mo dawaton sa usa ka lugar, balhin ngadto sa laing lugar. Pero padayon gyud sangyaw, lutoson mo sa usa ka lugar, balhin sa laing lugar, padayon lag sangyaw. Kay mao ni ang paagi nga masangyaw ninyo ang pagtulunan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ayaw pag-focus sa usa ka lugar. Focus sa pagsangyaw. Unsay obligasyon sa pagsangyaw sa maing balita. Muna, gi-atake man sila si San Pablo diri sa mga Hudiyo. Ingon San Pablo, di man ka mo mudawat, mangadto na misdili Hudiyo. Nalingaw ra pud sila dito. Muna nana, padayon lagbuhat og maayo. Mabuta nang parihara ko na aning pagpakamatay alang sa paghatag sa imong bahandi ngadto sa imong isig katao, sama ng yuta, kwarta, mga alahas, pagkaon ug uban pa, imo nang ipanghatag. Unsa may mahitabo nimo, sakitan ka dili? Sakitan ka oy kay imo guna personal. Imo nang personal nga yuta, imo na nang giangkon, imong ihatag aron lang maagian sa imong silingan di magkalisod. Sakit murag gilangkat gikan nimo. Nya kanang mga alahas, kawaton sa kawatan, di lang nimo bawion, hatag lang to nimo. Mga cellphone, kawaton, hatag lang. Kwarta imong ihatag, tanan, hatag yun. Si Kristo gani hasta dugo gihatag, Unsa may sunod? Naay gitawag og pagkabanhaw, the transformation, ang grasya nga mahitabo niya ng imong pagkamanggihatagon. Unsa man ang grasyaha? Matod pa ni Kristo, ibalik na nganha nimo sa akong amahan, gatusan kapilo. Makabaton ka dinhis kalibutan o gatusan kaalahas, gatusan kakwarta, gatusan kapilo sa imong gipanghatag ngadto sa imong mga silingan. Og mauna na ang gitawag ni Kristo, maguol mo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kita din sige tagbaligyag slat nya ini kadawat atong slat atos ang ihatag ngadto sa mga contractors, ihatag nato sa mga way bugas, ipahimo nato balay sa mga way balay, i-donate nato ngadto sa mga lain sang parokya nga mas nagkinahanglan, ngadto sa laing mga community sa simbahan nga nagkinahanglan. Atong ipangbahin-bahin ba kining ato mga slots nga nadawat og sa ato sang project. Unsa may nahitabo? Naghatag tag kaguol o kalipay? Lingiyay mong tupad. Ing kapila na ka nilipay sa simbahan. Nakapila na ka nilipay, pasabot kapila na ka nipalit og slot. Basig ikara sa galipay-lipay sa imong kwarta, wadyo ka mo palit og daghang slots. Lipay na ta nga ni-increase na sa gamay ang atong halin. Ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 20,355 kagahapon. Nya napay 39,645. Nya kay do naman tay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 16 ka tag 500 na nasa tay duha ka 16 slot challenge nga nadawat. Atong pakpakan ang namalit ani. Na ay nangutanan ako, Padre, mahurot ka ng kadaghan,
Nako, ay sus, ay na lang sig pangutanag, mahurot ba na? Kadaghang tao sa kalibutan, kadaghan natong parokyano, naapay online, naapay territorial, huwat lang tag kinsay tandugon sa Ginoo o kinsa say gustong malipay. Kay kani manggong paghatag nato og kalipay sa uban nga igsoon, tagaan sa tagkalipay sa Ginoo. Muna kamong mopalit og slat, tagaan gyud mo kalipay. Wa gini palit og slat nga wa gyud makatagamtam og kalipay. Gani ang uban nga adik na nagpalit og slat tungod kay naay kalipay nga nagsunod. Sakit ang kanabang kuhaon nimo gikan sa imong panudlanan ang 500 pesos imong ihatag nga resimbahan. Sakit. Naidagamay pain ba? Pero inigbalik ana gikan sa Ginoo, punga-punga yung kas kalipay, kalinaw, kalipay, additional nga income, additional nga good health, additional nga success, and additional nga strength, nga bisan pag ang imong problema nagpadayon, marelax na ka, bisag ang sitwasyon sa imong kinabuhi nagpadayon nga unfavorable, pero favorable na ang imong heart. So, di nakabayrag sapi. Karon ay daghan na kayo na naghikog. Kinsa man na naghikog, mga daw nga mga tao. Kana mga taong dili manggihatagon. Kana mga tao nga, sigig yung self. Sangko yung kashikog. Kaya ang sitwasyon karos kalibutan, sus, paita. Ang gusto nimong kabuoton, di nimo makabuot tungod aning gubat, tungod aning kaning mga climate change, kaning mga kamatay, drugas, doon na unta kay gustong kabuton, mawagtan lang kay tulison sa mga adik, patyon sa imong anak, gusto ta ka mulampos, gipasuyop sa aning mga drug pushers, di ba? Imong anak dito nagtinarong babay, girip sa imong pag-umangkon nga nakasuyop. Inana, dahil na mahitabo. Ni ana ron, nagtuyok-tuyok na ng panghitabo. Kung ikaw, kuwang ka sa Ginoo, makaatubang ka ni self yun imo, di frustration, ma-frustrated ka, ma-hopeless ka, may pag magpakamatay, kay wa naman ni silbi ang akong kinabuhi. Naikusog kayong muampo, nakaanak og daghan, 5 o 7 ba to yang anak niya, perti pobriha. Murag di sad mo atiman ang iyang bana ba, giingnan siya sa iyang mga kaliwat nga wa na nay kapuslanan, anong gasigi man kag panganak, wa na man nay kapuslanan. Unsa na lay dangatan na nimong anak, magdugang-dugang nas problema sa kalibutan, mahimo ng mga yagit siya sige gisag ampos Ginoong tagaan siya pamaagi og tinuod yun, natagaan siya pamaagi, na-employed siya, hangtod gani, naka-abroad pa siya. Karon hurot-hurot nag-graduate yang anak sa college, mga buutan pag yung kayo. Unsa man na siya. Paghuman niya atong kasakit, mga bugal-bugal, mga pag-antos pa aning banang, way kapuslanan ang mga gibuhat, iya lagi nang giagian, laom lagi sa Ginoo, naagi reward. Karon malipayo na siya. Pag-text niya nako, ako din siyang giingnan, congratulations, pwede na kang mamatay. Muningon masad simbako, padre simbako na ko, agyapon kay ni klaro. Pero sige lang, nahimo yun. Ingon ani ang giingon si Ginoo, kadiyot ra na. Muna sa atong tubag sa Salmo, samti tubag na to. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang gahom sa Ginoo mo'y muluwas nato gikan sa kamatayon, gikan sa kasakit, o gikan sa mga dimalas na hinatag sa yawa nining kinabuhia. Don't worry, na ay makaluluwas gagahom sa Ginoo. Simply go through the pain without complaint. Padayon sa pagbuhat og maayong,
Ayaw pagpausab-usab sa imong desisyon. Ayaw pagpadala ni ining mga makasasala. Higugmaa lang na sila aron mo tubod ang grasya gikan nimo. Na sila ing nagpa-counseling nako ni ulbo na ang kagubot sa ilang pamilya. Nagsugod ra gidto sa iyang duda-duda sa iyang bana. Hangtod ang iya ng mga kaliwat, ang mga kaliwat sa niya, kaliwat siyang bana, nagkaaway na sila sa away, mga anak away, hasta iya mga amiga na nga igo na. Nga naman, nigukod man siya, ning tubay man siya. Naku, sus, kasigi palang kaghigugma, karon malinawon takay ka. Ni siya maghilak man sa tapader, naku, silak lang. Mawara na imong hilak, layo ra kay nang tulo ka tuig, din aka maghilak. Karon kining inyong kagubot hangtod na lang mo mga matay, wa na mo ani tingganay. Oh, di ba? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na sugod karon. Ing sabat na ko ba na sugod karon. Din agid ta mo reklamo ha. Ana, ay nagyog reklamo. Kay mo na tinubdas kalipay. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan, mga igsoon, ang Dios nagtanyag kanato sa kusog panahon sa panginahanglan nga nagikan sa iyang gahom. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan magmaisugong musaksi o musangyaw sa mensahe ni Kristo ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga naginusara og nawad-ag paglaom, makasinati sa makahupayng presensya sa Dios nung gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga may batig kaubos ug kaguol, makaamgo sa matuod nga bili sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga diha sa ilang kaluya, ang mga masakiton makadiskubre sa gahom sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga dagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga nanaguna kanato sa pagtuo, magkita na dito sa langit sa manunubos nga nagantos alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Amahan nga tugob sa kaayo ug gugma, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, naglaom ako, kini makamahimot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon, abang kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bugaw abot sa yutang imong gipatikan.
apan kinasing ka lasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, modangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, maandam pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunob kibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari
mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ing hari ang gahugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Bining langit mong kalanon, ginawat sa kabus. Ang sablo ay kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios nga nag-uli kanamo nganha sa kinabuhi nga dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug liguna ang among mga kasing-kasing, pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Dios nun nga kalipay. Nya unsa may atong buhaton, dawaton lang gid nato ang mubo nga mga kasakit ug pag-antos. Unsa ganito'y prinsipyo? Limot man dayon. Go through the pain without complain. Na siya. Niya kay naman ni pain ang pagpalit og slat, padayon lagi tagpalit og slat. Go through the pain without complain. So ang atong SBF dag tag 500 pesos ato ning paliton, kutob sa maabot nato, balik-balik tagpalit. Nya naasa ni siya 16 slot challenge kay 16 man kabuan ang atong pagtrabaho sa atong kumbinto. Tag 8,000 per challenge. Namo dihay 8,000 hala ipalit po na dinhi. Atong pakpakan ang tanang namalit nini. Salamat kayo. Ang atos ang Flores de Mayo nagpadayon dinhi sa atong simbahan. Kada alas 6 nga misa niya, sa Domingo alas 7 nga misa ang Flores. Niya ang katikese sa mga bata alas 3:30 sa hapon, adlawng Lunes, Miyerkules, Biyernes, Sabado o apil batong Domingo ana muragway labot sigurong Domingo ana no. Ato paganhi alang ninyo dinhi yes mga kapilya alas kuana sila Sabado o Domingo nila ditong Catechesis of Flores.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.